Maayong adlaw mga kaordinaryong Katoliko, welcome back sa atong nga channel Sukdanan sa Kamatuoran. Karon nga episode, aduna kitay lantawon nga usa ka video nga diin makalingaw kaayo kini. Kay ang mao nga video mao ang debate nga nahitabo didto sa Pagadian City tali sa usa ka hambog nga pastor sa Protestante. Kini nga pastor, vlogger ni siya. Ang iya ining content, sigig pangatake, sigig pangdaot sa Katoliko. Apan sa diha sa nahitabo nga debate, tali ni sa presidente sa Catholic Faith Defender sa Diocese of Pagadian, si Brother Kenneth Bustamante, nagbunga-bunga in taon ang hambog nga pastor. Maunay nakaparat sa asin mataw mga kaordinaryong Katoliko nga diin ang usa ka pastor nga magsigig pagbandaot sa Katoliko kung atubangon na gani sa debate dili na makatubag pagkalingaw kaayo nga debate. Ang pastor wala gyud makatubag, nagbunga-bunga gyud siya. Ato nga lantawon mga kaordinaryong Katoliko ang mao nga video nga diin malingaw gyud ta niini. So, andun na ka? Andun na sa bigas? Unang pangutana, bro. Unang puntos pangutana, sumala sa imong gipangutana, nangutana ka nako ganiha kinsay katukod si Bahang Katoliko. Karon mangutana ko. Sumala sa imong nadungog kaganiha sa akong tubag, kinsay katukod si Bahang Katoliko. Sumala sa akong tubag. Sumala sa history o sa kasulatan. Okay, dali lang, clarification. Irresponsive, pastor. Be responsive. Ako pangutana. Sumala sa akong tubag. Sumala sa akong tubag kaganiha nga nangutana ka kinsay katukod si Bahang Katoliko, gitubag tika nga si Kristo. Karon, kinsay nagtukod sa simbahang Katoliko, sumala sa akong tubag sa imong pangutana. Nganong utrohon pa man ako o tubag ang imong pangutana, mao na magkaha imong tubag, pwede yung bubuan nimo. Ang imong pangutana, ang imong nadaang tubag, nganong patubagon mo to? Nga ang pangutana nimo, ang answer imo raman ang tubag. Okay. Away personal attack. Bugo daw kayo doon, hindi ka tubag sa pangutanas, bugo. Nakinsa na may nabugo, ali karon. Bugo kayo daw ang langutana, hindi ka tubag sa pangutanas, bugo. Pag-sure ba? Stop. Sayon kayo pangutana. Sumala sa imong pangutana kaganiha. Sumala sa imong pangutana kaganiha. Nangutana nga kinsay katukod si Bahang Katoliko. Pangutanon di ka. Sumala sa kong tubag, kinsay katukod si Bahang Katoliko. Sumala sa kong tubag sa imong pangutana. Ano naman? Pangutanas bugo. Tubaga break mo nga pastor, tubaga. Okay, rolling. Okay, rolling sa. Minaw. Kay ang atong pamaagi ni sa magpangutana og tubag. So ang atong itubag o mga pangutana dili ta magsulti og below the belt, no? So iwas nato ang kanang side comment and then below the belt. Kanang mga personal attack iwala na siya. Okay, klaro gayo. Okay, clarification. Iklaro na to ang pastor. Usay pangutana. Balik pangutana. Sayon kayong pangutana gyud. Pangutanas bugo. Ha? Nangutana magaganiha, kinsay gatukod si Bahang Katoliko gitubag kanako. Ang akong pangutana, kinsay gatukod si Bahang Katoliko sumala sa kong tubag. Ay kasuko, tubag ka lang. Okay, so klaro kayo pangutana. So okay na, ready na ang timer? Okay, ready. Pagsugod magstorya ni Pastor, start na. Nangutana ka, sumala sa imong tubag, mangutana ka karon, amot ba'y pasabot, lintanon ka sa imong tubag. Okay, rolling ta. Pastor, kung dili, paminaw sa, rolling sa ta. Pwede ni mo tubag, okay, paminaw sa, rolling sa ko, para makasilip ta na ita.
pwede po di mo pastor nga di mo tubagon or pwede po di mo tubagon. Pero kung tubagon mo, responsive lang ta sa mga pangutana. Okay. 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 So, klaro. Okay, klaro ha? Mr. Moderator, objection. Permiro pa kanina yung pangutanan nga gupot na ta. Ha? Hindi na ka mutubag. That is what we call, sa art, argumentation, and debate, that is what we call clarificatory question. Klarohon ti ka kung nakadungog ba ka sa kong tubag. Karon, sayon lamang yung kayo ng pangutana ha. Ayaw na. Ha? Dili man sa mutubag sa pangutana, laing pangutana. Sige, ay siya moderator ha. Ayaw. Okay, Mr. Moderator, pinahon. Palihog lang kay nama yung moderator. So, palihog na lang nga mag-iyo ka ng moderator nga walay mo sapaw, dili ta mo sapaw. Kaya para magkasinabtan na ita. So, klaro na to, ang pangutana, tubagon. Pero kung dili ka ni makatubag sa pangutana, pwede ka mag-iyo nga, next question. Okay? And then, palihog na po, dali lang ka. Okay. Dali lang ha, ang napo niya sa bigas, ayaw so po magsapaw-sapaw diha. Kaya para maklarify nato ning duha nga ilahang pagpangutana o tubag. Okay. So, okay. Unsa may clarification nimo? Ang akong clarification nga nung mangutana man siya nga ang ipatubag, ang iya ramang tubag. Okay. Kung mangutana siya, dapat ang iyang paminawon ang akong tubag, dili ang Okay. Kaya kung dili mo matubag ana, pastor, pwede mag next question. No? So, ana na lang. Kaya para ko na to. Kung dili siya mutubag sa pangutana, dili na ito paagtublima. Kaya usap pa ka pangutana, di man mutubag. Dili na lang ni pangutanon. Mga hayag na lang talaing katoliko, adi kaya di man siya mutubag. Hunda mo na siya. Dili man siya mutubag sa pangutana. Usahan ba ito pagkahuman ini? Asa? Anong mangutana ron ka? Mr. Moderator, paminaw, Mr. Moderator ha? Dili siya mabuot, unsay akong pangutana. Pero kinahanglan responsive siya sa iyang tubag sa akong pangutana. Ang akong pangutana, tubag sa iyang pangutana. Huwag na akong gingon niya. Mangutana ko, sumala sa imong pangutana. Ang pangutana, simple naman kayo. Clarificatory question. Kung dili, gini. Ha? Sumala sa imong pangutana, nangutana na ganyan kinsay katugo simbahang katoliko. Ditubag di ka. Kung naminaw ka ganyan sa tubag, kung di ka mo tubag ini, mamahayag na lang may. Amo man yung programa. Ang pangutana, sumala sa imong tubag, kinsay katugo simbahang katoliko, sumala sa imong tubag sa imong pangutana. Kasabot? Okay. So, klaro kayo ang pangutana. Karon, rulings ako para mag-clarify na to ni. Kung dili ganit na makatubag ni ini, pwede ta mag next question. And then ikaduha, dili ta musapaw. Ikatulo, be responsible lang ta sa mga pangutana. Atong putang tubagon. So dili ta mag side comment and then ilikayan po nato ang mga hugyaw diya sa bigas, no? So clarification. Pero kung dili gani ni matubag, pwede ta mag next question. Pero kung dili gani mapadayon na ni, may pa iundang na lang nato, padayon na lang natin ang pagpadayag ni ini sa pan. Yes. Isa mo tumang sa rolling. Yes. Undang mo na. Yes. Ana na lang, no? Okay, klaro pastor. Ana na lang. So, okay. Ang among pag-claim, for example, nagtuumi nga ang CP Alliance Okay, sa Ayan na. Bila ko na yung nagsulti niya. Okay. Ayan na. Okay, so klaro na, ang ruling na to, be responsive, ikaduha, mangutana, hindi kung dili ka makatubag, pwede ka mag-next question. Ikatulo, likayan na to ang mga magsapaw. And then kung mangutana gani, direct to the point, punto por punto. So klaro kayo nga nangutana, and then tubagon, be responsive lang ta sa pangutana. Pero kung dili ninyo gusto nga mapadayon ni ini mga kalihukan na to karong hapuna, so pwede pang undaon na lang nato ni, and then magpadayag na lang o magpadayon na lang tagwan. So pila lang nabilin? Napay 1 minute and 45 seconds. So layo-layo pa kayo. 15 seconds ang nakuhaan. So uyo ka pastor, tubag mo pangutana siya tapos tubagon mo.
Okay. So, mangutan na siya. Sa ino ha. Okay. Okay, clarify lang na to. I-clarify na to ang pangutan na. Okay, ready. Mangutan na sa para i-clarify. Okay, yun dyan, clarify sa na to. So, mato ni Pastor iyang tubagon. Sa hinaot nga responsive siya sa tubag. Pagpangutana niyo kaganiha, kinsay katukod simbahang Katoliko, sumalas Biblia, gitubag tika. Karon, kung naminaw ka sa kong tubag, kinsay katukod simbahang Katoliko, buya akong gitubag. Ang pangutana, kinsay gatukod simbahang Katoliko, sumala sa kong tubag. Okay, klaro kayo, no? Okay, klaro kayo. So, pila ka minuto? 1.45 seconds ang nabilin. So, igmong itubag, tubagon ba nimo o dili? Kung dili nimo tubagon, next question ta. Pero tubagon nimo, go. Ang akong tubag mauni. Karon pa ko nakadungog og pangutana nga ang tubag ang iyarang gitubag. Okay, dali lang. Rolling ta, klaro kayo ang atuhag ka na? Klaro kayo. So, dili gyud musunod sa rolling nato. Basta na. Tubagadaan, kinsa tao man, dinaya ka mo explain, di kami karon pa kong kadungog, di man na tubag, be responsive. Oh. Sige, sunod, lain pangutana. Lain pangutana kayo, lisod kayo. Pangutana to sa bugo, lisod kayo, karon. Oh. Sunod ka pangutana, Mr. Okay, rolling ta. So, hatagan sa nato o ganing kwan si pastor, no? So, para dili na. Close na lang nato ni, hindi man ta magkasinabo. Alaro ninyo, sa programa, ito kami nangutana, kunya ang akong tubag, limitado, limit para sa inyo ang wala limit, puro tanan ang atong sakop, wala TV, pero walang matuman. Kunya, kung nangutana mo, tamoy magbuong sa tubag, so limit na pwede. Okay? Okay, so klaro na. So, undaon na ang mga pangutana karong hapon na sa open forum. Salamat kayo. Pasalamat. Pastor. Salamat kayo, Pastor, sa imong pag-anidin, no? So, ikaw na lang magpasalamat, Pastor. Sili. Okay na. So, salamat kayo sa pag-anidin ninyo. Ang akong pasalamat, ang iya na lang istorya. Okay, salamat sa inyo sa inyong pag-anidin, no? Okay, so karon magpadayon ta sa pagpadayag o papahayag sa atong mga igsoon diya sa Catholic Faith Defender. Padayon ta sa pagpahayag dinhi